Tina. Hah? Wak ko'y kabutangan ni. Asam ko ni butang. Tako. Ilaham ni sudan na ba niya? Nabutbuto ba ko nila nga? Nabuwang ko kadilo silingan yung ipadang sudan. Ilaham ni. Asa ka niya ko'y butang. Litang ko butang ni. Yan sa kong lawas eh. Di naman tuman ako kanina pag yun eh. Buntag ko, hindi ko pamahaw yun. Kurong na kayo kong pulso. May nag-aso sa unahan eh. Kindi, kasi may nagkapon rin. Wa ko damhang mausap ang mga saad mo, nga mahalon mo ako samtang mahilayo. Gisaligan kong tanan nimong panumpa, kay di mahal ko ikaw sa walay sama. Ay sus, kanta-kantahan ray, wa na loto na. Grabe lang yung asa. Ano eh? Sabaw. Yun yung nilataan yun. Ano humantog kaan ba? Atuan niya si ninyo sa ilaha kay mag-vlog taron. Oo. Kay ako. Aw. Ninyo magnaligo, magdulog ng dagat. Kasi ni uli ron ya. Kuyog lang makatato, bilin lang ko diri kay narbay sudan diri basi mga wa niya ni. Kuyog ng guro ka. Di kani mo wa diri bilin nato ni sudan. Bawa niya po. Dali hinon dali ra kay ta kuyog lang ta. Okay. Ting vlog ron gud. Duha din ka buti nagkaon rin ay. Kini pabutom ko ning manlakaw ning duha kay ako na si Puli kay gutom kayo. Kaya mo magpangaon ang duha uy. Kanus apa ka na sila manlakaw gutom na kaayo. Kurog na akong bulso. Sus. Biyan eh. Paabuton lagi ko na bala na. Naay lubi diri. Pero tagas man sa gayo. A few moments later. Gracias Ginoo. Grabe. Busogan ako eh. Duga boy. Nawa, nindot yung kay lagi ni kanang magdaga ng adlaw ba nga naatay trabaho. Oo ay. Inig abot sa Domingo makapalit ang sudan. Oo ay. Busogan ako. At ikali ato ninyo eh. Kuyog lang ta no unsa. Oo, ranay lang ninyo pagkuyog ka. Ano sa kuyog lang gutagod unsa mo kay? Napara ba nila kang sobra diri o naarbay daghang iring basi yung kabo niya ni. Sos di naman nung kaboy takuban. Agi, ako bi, bantay bitaw ka. Kuita. Bantay bitaw. Problema. Oh. Ako ba? Tara. Na? Dali ta. Balikan ka ng busugap di. Ayay. Lakaw ng mga buang eh. Luwas na gito akong kagutom ani. Ni. Namon ko ini. Ayaw. Ayaw. Ayay. Luwas na gito akong kagutom ani. Noodles. Ayaw ng noodles. Akhirnya ni baboy. Kene. Kurog lagi kayo. Iyay. Sabaw. Ilawan na ni. Tubig man din ay. Selamat ni day. Bukan gina ko eh. No. Hindi naman yung dagang sabaw nun. No. It's hope. Lawas na ginawang gutom ani. Kini. Tadun ko na be. Gusto. Taong kudaan diri. Para lang nga sudlan ako tiyan. Ako di sa buwan para maka sudlan nito tiyan. Shit. Kuya, sila magluto baboy na kay napahingipon. Sus, wag gyud klase. Kabuang lang unod ra ko ani.
A few moments later. Suga na ako eh. Luwas na gano'n akong kagutom. Tag-on ko nilang baboy rin eh. Hola. Lakaw mas ninyo diya sa pag-vlog na to ani nga. Mag-vlog na ba tarong Domingo? Aw. Kani kay wa mas ninyo, di lang ta mag-vlogan eh. Aha ka naligo magdagat. Ingay bitaw ti ka bitaw ganina nga naligog dagat. Ano si kamtuon ako? Ang atong sudan dito gibiyaan ra ba nato? Atong tuon. Aw tara. Ikaw, may hapon. Oy, manghapon John sa managaw. Ano na siya, kanang nanguham na ko kaldero ito sa, kuan, among silingan ba niya? Huwag sila kabutang nga sa sudan mo, hindi padaan lang sa sudan. Aw unsam din na sudan ha? Ulos baka. Ha? Ulos baka? baka. Oh, langata, langata. Aw di ay na. Ngota. Naglata man sa mga to. Naglata, baboy di ay. Oh. Gusto nindot yun yun kay ulos baboy. Mas nindot mo kay bakam halon ba? Ya, diretso ka. Oh sige. Sige, lamat. Lumiya tay kaon tong sa tuos baka. Busog lang ko kuan mo luto mo ta. Tara pagdalay no unsa mo kam. Sige pa makagun daghang nahon na di ay. A few moments later. Run. Wa ko'y kabutangan ani. Asam ko ni ibutang. Tago ko. Idaham ni sa ano ba niya. Nabutbut na ba ko nila nga. Naguwang ko kaldero silingan niya gipadang sudan. Lahar ba ni? Asa kanina ko ibutang. Ngita ko butangan ani. 2 hours later. Asam to ni magibutang sudan? Kapuyag lakaw eh. Di ba ang sudan nasa ni magibutang? Naa to dire. Asa man diri ha ba? Ya ani mo to butang. Diha. Nakabuang karabigab. Pagklaro di ay. Kani day nga noodles na aman ang Noodles. Ni asam to nilat ana tong ulo. ay ko pangita eh. Ing bitaw tika nga. Ikaw lay adto rin ninyo ma'am. Napamasag ka nako. Tanawa na Ako na sa. Ako sa nya ako asa na sa time pa. Basig lunggab tag iro. Og gisungkap og iraw na untang kaldero. Simple po kayo. Grabe po iro ang manungkab apilo ang kalero. Bisang iro ang dadon mong kaldero. Katong nasugatan na tong dito nagda kaldero. Dito mo. Duda maod to. Ikaw, may hapon. Oy, manghapon John sa managaw. Ano na siya, kanang nanguham na ko kaldero ito sa, kuan, among silingan ba niya. Huwag sila kabutang nga sa sudan mo, kung padaan lang sa sudan. Aw unsam din na sudan ha? Ulos baka. Ha? Ulos baka? baka. Oh, langata, langata. Aw di ay na. Ngota. Natam sa mga to. Naglata, baboy di ay. Oh. Gusto nindot yun yun kay ulos baboy. Mas nindot mo kay bakam halon ba? Ya, diretso ko. Oh sige. Sige, lamat. Yo, what's up mga kamiks? Bayang adlaw sa inyong tanan. Nagtago mi lang dire sa sword guys kay uwan kayo. Yes, of course. Shout out kami. Una shout out si Boy Master. Shout out ko sa mga atong mga subscriber yak viewers no. Shout out ko niyong tanan. So kanang naging kadaghan atong kuan subscriber. So padayon na punta sa atong pagsuporta. Di ta magkalimtanay. Always di support ha. Koroy mga mix vlog. Og shout out ko ni Tricia Rica Franca og si Andrea. Og shout out ko ni Mariel nga nasa Cebu no si Juan. Si Mariel Manabat og ni Mylene Nabat og Stefania Banabat og shout out ko sa tanan niyang pamilya sa taga Perono. Og shout out ko sa mga Milan family og Rodrigo family og Bindigo family. Labaw na dito sa Masbate og sa Cavite. Naasad mi dito. Shout out ko niyang tanan diha ha. So shout out po ko sa wala dire no si Ninyo Rabanes og si
Winrose Mitch Moncano. 2 days na siyang wala. Shoutout ni Naka-appear sa mo, buwan. Windrose Mitch Moncano. Sige lang kagabsim. Ala, nakabawas. Boss guys, Sige. Shoutout mo, sige Ako akong ipailan nyo ang akong ngalan na. Ako dahil si Angelo Milan, ang usaka boy master. Kung kako sa dahil si Lawrence Remedio. my name is Vic Marcinas Rizada. Shoutout lang tanan nga mga viewers. So, Viewers, labi na jud ang secret viewers. Palihog tagpalo sa among Facebook page. O daghang salamat sa mga nipalo na no. Nagsunod na sa among video. Oh, Ay lang mo paghunong o tanaw na mo guys kay kami di sa mi mohunong o himo og mga salida diri sa among Facebook page o sa YouTube channel. pwede mo maka kuhan sa YouTube sa Purimo Mix Vlog. I-research ninyo Purimo Mix Vlog sa YouTube. Naarag yapon mi dito. Maarag yapon namong kuhan dito. Mga salida rag yapon namong gipang-upload. Daghang salamat. God bless all. Thank you, thank you. Dayon, goodbye.